gi santol mga punig sayo ay. Magkuanay ko karon adlaw ay adlaw nga Lunes. Ako mga kagupa busy dan hintambong to sila og kanang nakututoy na matyan ba. Mama sa iyang friend namatay. Imikan sa corona. Dayon nanawag ko sa akong bana ingon ko mukaon ba sila nig uli kaya maghimo ko og beef apritada. Ang butong mamao ba kani basta magbuhat ako. Magbuhat ko karon alas 2 na sa hapon. Maayo ang adlaw karong adlaw kay lantaw kanuna sa bintana o na ay kuan ay init ba na ay murag na init karong adlaw mugawas mi kadzot ni Karina ako ra siyang libot-libot aning balay kay unya wen bang nakalimot na siya kung sa tugkaran. Bitaw wala mo koy tugkaran din ni ay inigawas na mo diretso ng semento diretso ng karsada ba. Hindi pa sa tuwa nga inigawas na to na mga bulak na ay kuan kanang na mga bato. Diri ba kita kag dakal-dakal pero mura og graba. Wala man diri oy katong bato gyud nga dakal-dakal ba. Wala. Dayon taas kay kong istorya, no? Kumusta naman taon mo din ha? Ay, mayong panglawas na tong tanan. Sus, Ginoo ko Maria Josep. Ay na ninyo sawayan na akong buhok kay kuan. Ako rin gisudlay-sudlay sa akong kamot. Kay wala palagi ko'y kuan. No? Pa ko'y hikay ba? Kay matambod si Karen. Alauna na. So, hikayan pa na ko siya pamahaw. Dala pa ni Udto na din maglagot lagi ko og kanang di siya ganahan sa iyang pagkalanon kay isa lindot. Dayon, ako sa kuhaon ng kuan. Karne nasa kuan nasa hunos. Tikit man. Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo. Na. Igiling. Bitawoy, og akong bana pa. Patsada yun daw kayo ang Filipina o gasawahon. Kay, kanang malipayon lagi. Bisan og ang nawong murag kasabungan o kuan, kaldiro. Magsigirag hapong katawa. Ako magod kay, sa una magod sigog mugot ba, manang wakay ko'y mga barkada. Wala ko'y barkada, walay ganahan ako kay. Gamurto ko lagi ko kanunay, murag kanunay, kani ako nawong murag kanunay gasuko ba bisag di ba gyud mo ana magining manawong nga di magining mo usab na dayon ingon siya og kanang dako daw gyud kaayo ko kausaban kay sa una gyud sus Ginoong batasana di gyud makaw Ginoo dayon sa una lang ha siya nang nakuha ang ako man kung ako gyud sa una bitaw mga 2 months pa man siguro to akong tiyan kada gawas ginako na ako'y kauban bisag muling ko dra nang gawas nang naibangko sa una man gud dili ning balaya, lain nga balay gamay tong balay nila sa una. Inigawas nimo daghan kay mga lalaki ba. Kay first time silang makita og kanang nawo nga gikan sa ilalom sa bato, inuklaban. Lantaw yun sila kay ako rugoy mubo og ilong. Then nagi ko kauban, agit ako ugangan nga laki o dili ako ugangan nga bayi. Maglakaw-lakaw ko na ko kauban. Wa na, nagwild na akong anak kadto sa. Dayon na ko'y kauban lagi. Ang ako ang mga kagupa may ako ang ubanan din dayon murag karon ang usab na biya pud sila kanang mugawas ko gani kay na po ko'y anak magudguro yon ining mugawas ko so ana man god wala pa kay ko'y kuan ba nya bulo pat saba murag wala pa pud to na bulok-bulok to akong nawong sa una kanang murag na apay gamay kuan ba napay gamay mura og hayag-hayag karon murag na bulok-bulok naman o unsa ka ni. Pero okay ra, swerte ra kay ko nila. So, daghan na ko gipanghiwit-hiwit para mahumanta. Tala, ubanin ako ninyo sa ako ang pag-slice of karne karong adlaw. Susunda na nato nigtadtad rig hiwa rig slice din hiwa sa ngalan anang unsa na ipangalan anang paghiwa anang karne ay so kuhaan lang nato ning mga tambok-tambok niya kay
Lain manigod siya og kanang lutog idibol ko ganahan so ato na siya slice on og pina cube style kunuhay din ha og ambot og na cube baka na mura mag na porma na mo nagnoog lingin so slice on ang nato na siya din ha kay mura gini ato ang recipe karon beef apretada fresh pa kay ni siyang pagka karniha kay ug ako apang bana gahapon kuno ni gihiwa gilapa ba giihaw dayon gitawagan si sayang amigo nga naay bag-ong karne mo to himpalit siya og tulo man siguro ni kilo kay ubay-ubay man buhol so kanin tulo ka kilo na mo dire murag dugay-dugay na puno ni namo mahurot siguro mga tulo guro ni kaadlaw og pormentihon pagkaon kay kas ari benes la mga sa kadlaw di gud kas og sudan dayon gagmay relay kay ng sudan po ng pang kuanon ba pang lutuon ako kay sayang lagi kayo kanang nang magbutang og kuan mapanos ba so butangan na ako na siya din ha og tuyo dayon ako na siyang gipugan og limon then human sa limon butangan na to na siya og black pepper dayon di gini magpaalakan sining atong asin kay mo man gatimpla og gadala og parat-parat ba then ato na siyang i-mix din ha then human na tog mix din na isit aside sa nato na kay mag slice ata din hi og green nga atsal kini atsala dili ni siya halang kay mao man kanunay lang kilawon dayon mag slice po ta diri og atsal nga pula dayon ako anak si katawa dayon naturo na siyang slice on din ha og kuan pina square rectangle unsa na dayon ato na siyang slice on pod ang atuang carrots ako nang giporma og flower kay nakasuon ko anis akong papa sa una ba kay mag slice akong papa sa una og kanang carrots iyang butangan og design ba din ako po nang gisunsuon og gambot na so na pareha baka po na din ato slice on po ning ato ang potato kay sagulan po nato potato tong ato ang apretada lagi dayon mag-slice ta dirig onion dra kong ikuan lamas kay dis laganahan og garlic ambot pa ning mga tawhana dayon magpainit ra ko din hi og kalha kawali o unsa nga nana niya dra ibutangan lang nato na siya og corn oil inig kainit sa kalha dayon inig kainit na iuna ni mog half cook ang potato ug ang carrots ato nang idungan og half cook murag disilbi og mag brown na gamay ba ato na siyang haonon inighuman na niya ato na siyang isit aside pud usa kay ato pong i-fried ang ato ang atsal dayon inighumag fried sa imong atsal din ha ato ra gyapon na siyang i-sit aside dayon kanay dibol nga imong gigamitan sa ganina sa pag-fried sa imo ang sitseburitse mura gyapon na gigamito nato sa atong pag luto sa ato ang sibuyas then human ilunod na nato ng karne dayon inighuman ilunod nato o ang tomato paste na siya moy ako ang gibutang butangan na nato naggamay ng tomato paste pagkahuman butangan na to og paminta dahon sa paminta dayon tubig human i-mix ni muna siya din ha kay aron mak halo ba dahil nimong takluban dayon paabuton nato na siya og kanang hulpa ang iyaang hubas gamay ang iyang sabaw aron maluto ang karne dayon inighuman ilunod na nimo ang imuang atsal dayon atong i-mix na nato din ha dayon human nato lunod atong ilunod ang ato ang carrots ug ato ang potato dayon ato lang gihapon na siyang i-mix human atong mix na pabutong nato na dira ug maluto sagdaan na nato na siya din ha dayon mo na ni ready to serve na ni ako ang beef apretada ug ambot ug namao ba kani basta lami man pud pagtilaw nako. So daog na nga to ang bahaw ani karon pero wa man may bahaw diri god ang amo ang mabahaw diri kuan man pan nga bahaw. So ang pan aning bahaw ron hurot gyud. A few moments later.
So karon magluto na pud ko diri ani pagkaon sa akong anak, paniudto na po na niya. So ganahan makasiyag broccoli, so broccoli ang ako ang buhaton karon nga pagkaon. Ako ra na siyang sliceon og ginagmay dayon na ako'y carrots po din hiya ako po niya sagulan og carrots niyang kalanon. Ako nang gihimog flour. Dayon na apog ko oy potato dire. Ako nang gihimo pog cubes. Sa wag na cube pero ako ra na siyang slice good dayon hindi humana ko slice ana atong hugasan para mawala tong mga germs og naaba kani mga virus kuno hay ning unsa ni basta ato na siyang hugasan din ha para mawala ning mga nilalang hintapot aning mga kalanuna. Joke ra bitaw oy. So nako dire oy gipainit nga tubig kay ato nang sana atong half cook baning ato ang ato ang vegetables kuno hay. Dayon na ako'y isa ka buk itlog din hing akong gilaga kay ato nang isagol pod sa ato ang menu karon sa pagkaon sa akong anak. So ako ra na siyang sliceon din ha. Gipanitan ako na daan kay aron ato na nang sliceon. So gi-slice ra ako na siya drag pinahiwi-hiwi. Dayon nagpainit ko kala gibutangan ako og butter nga gamay then akong lunod ang mga vegetable then dayon ato ra na siyang kuraw-kurawon din ha. Hinay kay kog tingog mga bayot kaya akong anak natulog na gyud tawon sa nang orasa ron. Then human mo kuraw-kuraw kay lunod na nimo tong itlog nga imong gi-slice ganina then mo na siya porma. Dayon kuraw-kuraw naghapon na nimo para ma-mix tong mabutangan og butter ng itlog pud ba. So ready na ni akong pagkaon. Ambot lang kaog mo kaon baka akong bahandi karon di ba ka taingnon adig no mama isdala sa lindot sa plato. Dayon magbutang pugod diri og kanang luto ni siya nga gisagulan og karning manok. So ihatag na to ni sa tong anak din ako'y pandre nga murag usa ka muta kadako. Dayon broccoli giunan niyang gipunit kay mo giniginahan niya. So pasagdanan ako na siya magkaon taman sa mapulaan og mapulaan na siya ipanghulog na niya sa simento na yang gipangaon. 2 hours later. So that's it. Salamat sa inyong paglantaw sa ako ang mga video and don't forget to Please subscribe, share my YouTube channel. Babush! see you next time guys. Please like. Babush! Sus na nga.